Unsay mangingon? Ay, dumi ka! Alang takawon! Ating ka gini niya. Ay, nakikita na mo! Tagat lang namin yung brigada kasi ay. So, hindi tayo masalyan state. Ha? Unsay mangingon diri tindana? Soili! Soili. O, ikaw lang Soili. Oh, Soili, mo-sponsor na ka ni Alan Tagawan gini. Among na ilan, Jorel Broca, si katong usa matapat katong kauban niya. Randy tanan sa brigada. Oh, ano gyud binaw gyud. Happy Valentine's Day. Mabalit ko gradyo ha. Oh, napay usa listener ko. Oh, si Kanot ni na sa Caltex. Oh, aya, sige. Salamat sa pagpaminaw brigada ha. Brigada. Sa bantag, ang trasiko sa hapon ng pagkinaw. Ha? 8 a.m. sa 5 p.m. Oh, ano gyud binaw gyud. Close ako sa Nakapamalit ra ba day ko dire og kuan? Radio. Discount tayo. Palit ko dire radio ka usa. Balik ko gradyo. Oh. Uy, kung ka palit siya. Asa may nauyab ni Brigadang Romeo? Ay, ikaw? Radyo. Oh, ang radyo. Sige.